Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Usap na kung nakita man siya. Ah, ha? May nakita ka pa, King? Doon na. O saman pa? Ay, si Pinuho ang paninimbawat, pi akong balibo ka. Ay, tana, padayon na tas paglakaw, dali. Dali, magunitay tang duha. Dong, Jeff. Bangon di sa lantay, Dong. Og balin sa kwarto ninyo ni Papa Damian. Lo, nakatugong na ko din islantay. Balin dito ka. Ote. Ang tuba ang ginhawa ni Papadamyan eh. Saba ba yung gayo? Hindi magwantang kabaw sa ginawa ni Papa. Balin ko sa kwarto nilang ati muna o kamara eh. Kay kusog iyang hagop, saba. Ay, salamat. Yan na kita sa sud sa atong bahay pa, King. Ay, ha? Lalo? Ay, kaluoy sa akong amahan. Naigo gina siya sa tuba ilang giinom ni Damian. Pero, unsa ka tuyang nakita ganiya sa? Ugma na lang ako siya panghutanon. Matuog na lang pud ko. Ana na lang nas papad as taas nga lingkurana din ni Sala kay ako at tuko sa akong higdaanan. Naray ko sa katre. Kalami. Kahigda na gyud ko. Anselma, wa pa man lagi ka natug. Sumlang yung magibuhat na. Ay, dahil magana ng bulpin ug notebook. Parehas naong nini ay maulang Japon, same Japon. Parehas rin ang hitsura na nagpitok-pitok Japon mga mata. Bakit ako na yung mag-isuat silma be? Sumna, public service. Ambi na nainiguman mo suwata kay ako nang dadun sa stasyonan sa radyo. Kaya, ano nga, mabasa na sa kanginan. Isuat yan, tanangan, imong mga kaliwat, kutob sa imong mahanumduman. Basin tayo, doon na makabati sa imong panawagan. Oh! Anong gisigihan, anong gisigahan man kus imong mga mata, Silma? Suko ka nga, ipapublic service na ka sa Diyo. Anong padayon mo siya pagsuwat? Unsa man na, ha? Di man ko makakita kay itaas man ng iyang buhok ng maoy nakatabon sa papel. Pasagdan na ko na siya, oy. Biyaan, tiga diyan, Silma, ha? Kay, may buhaton pagkuskusina. Daghan nagyugog na bantayan yan, Silma, nga laing ng iyong mga lihok. Nadaot na yun ka ang iyong utok. Sukat na itong nadasas pag-ano siyang payag ug nagkasamad-samad ang iyong kalawasan. Madya. Naalasad ka anak pa, King. Bawas na gidayon. Laban ako sa balag air ka tubig diha. Hapit na nimo bukal. Lingkod na lang sa diha. Ay, King. Gabi ba? Sa atong pagpauli, gikantas ilang muna. Kalit lang ka nga, doon na kayo nakita. Sama to pa.
May nakita ko gabi eh. Duna! Sa may mong nakita nga, nikalit na makagagingon nga. Hala, usa ti ako nakita. Ang hair ba ito ibe? Nala no? Tas papa ha? Hubog gid ay kaayo ka nga na kaya pa manggana ni moglakaw pero nagbarag-barag ginoon ka. Wa mo ko hinumdog nga doon ako'y nakita. Papayang ito mo. Mao kini ako nakita gabi. Okay, siga kay iyang mga mata. Kinsa mo itong babaeng ito nga ako nakita gabi. Pa, Kinsa... Ay, kung pakaliti man siya, God. lano? Naunsa ka oy, murag kag nahadlok. Wa man. Basta ikong pakaliti kay bakurat ko. Papa baya, nagpinag-o. Nabuka lang ginit ng tubig o. Saman ako'y mukutaw nimo o kape o ikaw na lang. Kuray, may magpungkol ko nga di man. Kura. Loing, yaw-yaw di ay. Aftershock na ni mo gabi sa imo nakita pa? Oh, ang Selma. Maayo ka ni Duol ka. Dali na, dali. Kauna dire. Lingkod. Baya, lingo-lingo lang ay. Ming, ayaw sige tingog diha o ayaw gadlo ka si Anselma. Gawas Ming. Aron makalingkod na ni si Anselma kay perme na lang ning magutman. Nataytok. Natayog ang utok. Oh, Anselma. Kasi kayo na mo mga matagod. Ano ka? Ay, kalma lang. Nagkumidya na ko ni mo. Ming. Gambakan manggod ni mo kalit sa silmagot. May dinig siya. Huwag ni mo makauras eh. Bida, oy. Gawas gani dito na kay muraman sa kag gitugo nga permi kang gisapot. Gawas dito, Ming. Hasin ma. Asa ka man. Wow! Awa Ming. Awa. Nasuko po tunay mo si Anselma. Nanuday ka, ha? Nga kung doon ako si Anselma, masuko man ka. Iyo pangigi. Ikaw may akong love. Dili ko ni Anselma kay nanimaho ng tiguang. Dahil palagi ko nga nagsilos ka ni Anselma na. Ipalay ka na ako. Gusto na bagid-bagid mong ikog. Gusto na kay mataktak ng imong balhibo. Hoy, Ming. Huy! Gusto na! Kinsa man tong wa ni kapalista nga magpatambal. Uwahiung lang tamo, ha? Una-una na ako silang nagpalista ng daan. By appointment man ni sila. Mura man sa kong doktor inang nanawatog appointment. Ay, di lang siya mo, ha? Lingkon mo din, ha? O paabot mo sa inyong turno. Ay, kinsa man ni si... Anselma nila to. Saan na siya paingon? Anselma! Ayaw palayo, ha? Kay, iniguman ni kong panambal pagkaunon ta ka. Wa may lingi-lingi. Laus-lahos raman siya. Nagkamaldita man ng tiguangan eh. Padayon ta. Kinsa si Margarito. Ipataas ang kamot. Ikaw doy. Dali. Doy. Ay, nahuman ragyod na ako ang pagpanambal. Na mauli na ang akong mga pasyente. Noon gamay ra karon ang nagpatambal mao nga hayag-hayag pa nahuman ako. Hala.
Ay, si Anselma. Wala naman ko kabantay niya nga nibalik din eh. Balog ko. Anselma! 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 Wala nito bag. Pasabot nga wala siya mo balik din eh. Ming Kameng! Hain man sad ka! Nagparehas lang mong Anselma da. Ming Kameng! Oh! Hain man po ning iringan eh. Bahala mong duha oy. Ako may inyong hasulon. Gigutom na ko. May pagmukaon. Naaraman din si Anselma. Nagtalikod. Gulo na ko. Anselma! Ginoo ko! Unsa nang? Anselma! Magpatambal ka ni Inko Ibyong pa? May konsulta lang ko niya, Amy. Para konsulta. Pauban pa ka na ako. Uban nila ko na usa ka man. Sa may mo ipakonsulta ni Inko Ibyong pa iking? Ay, nagdagan pangutana. Matubag ra nang karong pangutana nimo. Doon ta sa bayan ni Inko. Yung sama ni mo si Ming Kameng! Anselma! Uy, Kunang pa. Ha! Kunang. Nasuko man na si Inko pa. Ngano ka? kilsa man si Ming Kameng. O kilsa man si Anselma. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!